Kain tayo guys. Yung ulam natin ito. Oh. Masarap to si Mod. Dali na day, ikaw na day. Hindi makamkaw magdungan jud mo ni kuan kay mong palangga. Sana all. Agulap. Brigida. Kain tayo. Salamat Lord. Malinis naman to. Ang talong. Tay, mga tay. Going out. Tuyo day. Suyo nga. Sasawa mo na. Ano tuyo? Ha? Ano nga tuyo? Ay, sasa. May tanduay lo. Wala mo ka masalo si Brasileiro eh. Salo ga, dai. May ito. Di ka mo salo. Bahala ka. Nakasao. Talong. Ngayon ako buyer isa.